Subay sa ika-87 katuig nga anibersaryo sa Department of Labor and Employment. 30 ka mga displaced workers sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nahatagan og libreng bisikleta o kamayng puhunan aron makasugod og kaugalingong patigayon. Si Luan Merondina siyang Regional TV presents. Usa ang 32 anyos nga si Irene Estremos sa gatusan ka mga kawani sa usa ka garments factory sa MEPS nga nawad-an og trabaho human mipatuman og retrenchment niadtong Hunyo ang gitrabaho ang kompanya. Usa ka mananahi si Irene ug aron makatrabaho og balik midangop siya sa Peso Lapu-Lapu aron makisayod kung may mga kompaniyang nag-hire. Samtang nagpaabot sa kahigayunan nga makatrabaho, misalmot siya sa mga skills training sa bread and pastries nga gitanyag sa TESDA. Ganiha, usa siya sa 30 ka mga individual nga nahatagan sa Dole 7 og libreng bisikleta, helmet, reflectorized vest, cellphone nga may load nga 2,400 pesos ug delivery bag sa usa ka multinational ride-hailing company. Karon nga gitagaan mig livelihood sa Dole mo na nga nakakuan decide po ko nga makaluto-luto ko para napo ko income ana man ba. At least doon na sila kapadulngan, na sila knowledge, skills unsaon na pag himo for their livelihood. Matod ni Dole 7 Regional Director Salome Shaton, gi-prioritize nila ang Lapu-Lapu tungod sa kadaghang mga individual nga nawad-an og trabaho, partikular na sa MEPS ug nakigalayon ang Dole sa usa ka ride-hailing company. May product na sila na pastries at bread and pastries. Yun ang paggamit nila sa bisikleta na mag-market sila. But then we think of another means. How do we move forward pa rin? Naghanap kami ng partner. Sukad miigo ang pandemya, moabot na sa 4,600 ka mga kawani sa MEPS ang nawadan og trabaho. Hinoon gipahibaw ni Peso Manager Kim Francisco nga ning bag-o lang may 600 ka mga kawani sa usa ka garments factory sa MEPS ang gi-hire sa usa ka garments factory nga manghimuay og face mask. Nakadawat man gud sila orders gikan sa I think DTI mga 1 million face masks. Onya dinalian siya nga kanang order, so they really have to get kanang daghan nga mga sewers. Most of the displaced workers sa MEPS kay pulos man to mga sewer pod. So timing gyud kaayo nga narapoy ni sa ilaha. Nanawagan karon ang Peso Lapu-Lapu ngadto sa mga trabahante nga nawadan og trabaho sa pagdangop sa ilang buhatan aron usab sila maabagan ug ma-refer ngadto sa mga kompanya nga nanginahanglan og mga trabahante. Ug isip abag sa Dakbayan, may libreng bulkit alang sa mga bisikleta ug gidugangan sa mayor og tag-1,000 ka pesos ang ilang puhunan. Gitinguha usab sa Dakbayan ang pagmuntar unya og bike lane. Daga mag-purpose ang ilahang gagamitan ini, pwede man sila orderan pinaagi sa online, no, nga sila mo deliver. At the same time, we will give a said capital to these 30 first beneficiaries. How much atong ma? Probably we can give them start for 10,000 pesos. Uban ni Godfrey Relien, ako si Luan Merondina. Og kini ang akong short dokyo.